Nawagan sa Ginoo mga lamang sa tanan. O Ginoo, itugon nga mahandang kami pag-ayo alang sa paghalad niining mga gasa pinaagi niini. Nagasanulog kami sa sinugdan sa Santos nga Parisma. Kini ang pag-ayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo kanang kanitiyo. Ibayag ng mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga akong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay makagamot sa tanan. Amay magkaroon ngayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa panagdakip pinagi sa Kristo among Ginoo. Kay sunod sa kapatan kaadlaw sa pagdikay niya sa pagkaon nga itatod. Gisantos niya ang dalansayon sa pagpuasa o sa pagbuntog niya sa tanang kitang sayawa. Nagtudlo ka na mo sa akong pagdaog batog sa gahong sa damdan. Aron pinaabi sa husto na pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalagamunta kami ganha sa Pasko nga walang lay katapusan. Kini usapan sa mga anghel mga santos sa langit, nagkasangyo kami sa itong himaya, luyo sila kay bulong makahamin. Ihatag mo lang kanino makagawag na kanan. Diyan sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya, angkol sa kahangtulan. Magpapagika sa bahan, tuloy ka na mga pulong, dito na ba natin kayo? Pangayong surat. Pangagin sa Jesus, ang kubulan sa lumang kanila. Ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga salat sa kalibutan, bulahan ang kanan ng gapi, alam sa iyong malaang bagay.